Juan Kapitulo 9. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta, siya ba o ang iyang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kagabion ug wala nay makatrabaho. Samtang aniya pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human niyagsulti niini, si Jesus nang luwa sa yuta ug naghimog lapok ginamit ang laway. Unya gihidhiran niya sa lapok ang mga mata sa tao ug giingnan, lakaw, panghilamos didto sa linaw sa Siloam. Kining ngalana nagkahulugan og pinadala. Busa milakaw ang tao ug nanghilamos. Ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iya mga silingan ug ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, dili ba mao kini ang tao nga kaniadto kanunay nga naglingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang sila hitsura. Busa ang tao mitugan, ako bitaw? Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tao nga ginganlag Hesus naghimog lapok ug unya gihid-hid niya kini sa akong mata ug giingnan ako. Lakaw nga to sa Siloam ug panghilamos. Busa miadto ako ug nanghilamos, unya nakakita na ako. Sila nangutana, ay naman siya, wala ako masayod. Siya mitubag, unya ilang gidala nga to sa mga Pariseo ang tao nga kaniadto buta, adlong ipapahulay kadto sa paghimo ni Hesus og lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kung giunsa niya pagkakita, ug siya miingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlong ipapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini, ug nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nagingon ka nga giayo kaniya sa imong pagkabuta, kung tinuod kini unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo wala motuo nga siya buta kaniadto hangtod nga gipatawag nila ang mga ginikanan sa tao ug gipangutana, inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak ug tinuod usab nga natawo siyang buta. Apan wala kami masayod nganong makakita na siya karon ug kinsa ang nag-ayo kaniya. Pangutan-a lang siya kay buta naman siya ug makatubag na mahitungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo nga nagkauyon nga kadtong muingon nga si Jesus mao ang Mesiyas dili na ilhon nga sakop sa sinaguga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon, buta naman na siya, pangutan-a lang. Unya gitawag na usab nila ang tao nga nahimugsong buta ug ilang giingnan, isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag, wala ako masayod kung makasasala ba siya o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto, apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo ug makakita ka naman? Siya mitubag, gisultihan ko na kamo apan wala kamo motuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? Ug giinsulto siya sa mga Pariseo, ikaw ang tinun-an ni adtong tawhana, apan kami mga tinun-an ni Moises.
Nasayag kami nga ang Dios misulti kang Moises apan bahin ni adtong tawhana, wala gani kami masayod kung taga-diin siya. Ang tao mitubag, kahibulungan, kamo wala masayod kung taga-diin siya, apan giayo niya ako sa akong pagkabuta. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala, apan paminaw niya kadtong nagtahod kaniya ug nagtamod sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad wala pagayod igdungog nga may nakaayo sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud siya'y mahimo. Sila mitubag, natawo ka ug nagtubo diha sa sala ug karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo, ug gihinginlan nila siya gikan sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga ang tao nga iyang giayo gihinginlan nila gikan sa sinagoga. Unya nakit-an niya ang maong tao ug giingnan, mituo ka ba sa anak sa tao? Sir, tug-ani ako kung kinsa siya aron mutuo ako kaniya. Ang tao mitubag. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo. Ang tao miingon ug miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, mianhi ako niining kalibutana aron sa paghukom, aron nga ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini ug sila nangutan na kaniya, buta ba di ay usab kami? Si Jesus mitubag, kun buta pa kamo wala unta kamoy sala, apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo sa ato pa sad-an kamo. Atangi ang dugang pa nga mga pagpadayag dinhi lamang sa atong panag-uban.